Mga higala, mga igsoon, mayang gabi kaninyong tanan, mayang adlaw o mayang buntag sa matag usa kaninyo. O nining taknaa karon, no, ato ang gipadayon ang programa, no, nga naputol man ta mga higala pinagi sa ato ang sa ah, internet connection. So ato ang gitinguha nga nining nga takna ato ang mapadayon bisan sa gamay lamang nga panahon, no. So karon mga igsoon, kini ang programa, no, nga maghatag kaninyo kasayuran mahitungod sa balaang kasulatan. So ang programa mga higala nga magatod kaninyo, ang programa nga naguluhan og usisa sa kamatuoran. Praise God og maayo nga gabi sa tanan, mga higala, mga suki nga mga Facebook live viewers, maayong gabi kaninyo. Og kumusta kamong tanan? Kumusta ang inyong sitwasyon karon? Ug unya sa waylangay mga higala ato ang isgutan ang pulong sa Ginoo. Thank you so much din sa pag-live ni Sister or ni Di Gracia family. Thank you so much for watching. Og sa atong mga Facebook live viewers dinha, mayang gabi kaninyong tanan. So nining atak na mga higala ato karon nga hisgutan ang pulong sa Ginoo nga mabasa sa balaang kasulatan. O unya, no, atong ablihan ang libro sa Mateo, sa Mateo kapitulo 21 bersikulo versikulo 7. Okay, so sumala igsoon sa balaang kasulatan, nagingon ang pulong dinhi. Praise God. City 21 sa sulat, no. Ako lang gikuan kay ana mabasa mga higala sa libro sa Mateo kapitulo 7 bersikulo 1. Unya naihiding din mga higala nga nag-ingon ayaw pagpanghukom sa uban. Pasabot mga igsoon nga dili kita authorized nga manghukom sa atong isig ka tawo. Praise God. O niya kana maoy pasiagda or kana baga ni bang pagpabalo nato, no, nga mga katawhan nga dili ta authorized, no, nga miingon nga siya i-judge nimo siya nga ma-infierno siya. Praise God. So unsa man di ang kinsa man di, no, ang mo hatag og hukom, no. So kana maigsoon is atong sayron nga ang makahatag og hukom way lain ang Dios ra gyud, no. Og sumala pa pod, no, sa balaang kasulatan nga sa adlaw sa katapusan mga higala ang Dios mismo mobalik siya. O kana igsoon ang iyang pag-ani is dili na pagluwas, kung dili mobalik siya mga higala aron sa pag hukom na, no, sumala sa atong maayo o dautan nga mga buhat, no. So sa tusigsoon, no, nga maunay kamaturan nga naa sa Biblia nga sa una nga igsoon nga pag-anhi anhi ni Kristo dinhi sa kalibutan, mao ang pagluwas sa iyang mga katawhan, mao ang pagluwas kanato gikan sa atong pagkamakasasala. Unya pinahagi mga higala sa iyang ang paagi siyang pagluwas kanato, nasayod kita nga siya nag balansang ngadto ibabaw sa cross aron lamang makabaton kita sa kaluwasan nga espirituhanon, no. So usa ka dako kana nga
panalangin sa Dios nga iyang gihatag nato bilang mga makasala, mga igsoon. So muna no, muna'y una nga lakang tungod kay doon na may gugma ang Dios no sa mga katawhan, bisan mga makasasala ang tao, pero doon ay gugma ang Dios. So umauto sa igsoon nga human sa iyahang pagkamatay, human nga gilansang siya sa cross, ug unya paghuman niya og lansang sa cross, nabanhaw siya sa human sa tulo ka adlaw, ug human sa iyang pagkabanhaw, nagsugo siya sa mga apostoles nga ang tao no kinahanglan nga modawat no sa balaang bautismo, ug unya magtuman sa iyang mga sugo, ug sumala pa niya mga igsoon nga pinaagi sa imuhang pagtuman sa mga sugo sa Dios. Mingon mismo si Kristo nga, ako magauban kanimo or kaninyo hangtod sa katapusan sa kapanahonan. So atong hinumduman mga higala nga wa man matapos ang panahon, wala pa gid matapos ang kalibutan. So ang saad sa Dios no nga siya magauban, wa pa pud matapos mga higala no. So karon ang sa dili pa mga igsoon mo balik ang Ginoo aron hukman kita sa atong mga maayo o dautan nga binuhatan. Ang pag-anhi sa Dios mga kaigsunan, naghatag na siyang mga ilhanan no. So na mga klaro na kay mga igsoon nga ang ilhanan sa Dios mao ang dunay mga kagubot no, nasod, batok sa nasod. So kana igsoon ato naman siyang nakita karon, dili man na siya malilong nato no nga gubot na kayo ang kalibutan, ug unya naapoy gipanagna sa balaang kasulatan igsoon nga ang iyahang sinyales no sa iyahang pagbalik mao ang ilhanan nga ang inahan batok sa iyahang anak, ug ang anak batok sa iyahang inahan no. Ang ginikanan batok sa ginikanan. So daghan na kay igsoon nga hilanan nga yung si Kristo sa dili pa kumobalik sa makita ninyo ni nga ilhanan. Pero ang importante igsoon sa dili pa mobalik si Kristo, ato ba nga ato ang susihon kung unsa man pod ang ato ang mga buluhaton no, sa dili pa mobalik si Kristo. Og unya andam na ba kita, ay pangutana mahigala nga andam na ba kita nga musugat sa Dios sa diha nga siya mobalik na. So mo na igsoon dayon sa maong sitwasyon ang imong pagkaandam, imo bang natuman ang kabubuton sa Dios. So mo na igsoon, importante gayud ang pagtuman sa kabuton sa Ginoo, tungod kay dili man ta igsoon makahatag og assurance sa atong kaugalingon kung dili ta andam pinaagi sa pagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Unya take note mga higala nga si Kristo mobalik siya unang-una igsoon. Si Kristo mianhi sa kalibutan aron sa pagluwas sa mga katawhan nya. Dito atong gisaysay kanina nga human na gihimo ang tanan nya moto human siyang paglansang sa cross, mingsana sa si Kristo nga sawa pa sa mi kayab padulong sa langit mga higala. Miyon si Kristo nga dili nato biyaan ang panagkatigom usab no, usab sa na yung balang kasulatan dila to biyaan ang panagkatigom,
ingon sa gibuhat sa pipila usab sad na sa gi sulti ni Kristo, unya usa ka na mga higala sa sugo ni Kristo nga iyang gibilin no sa mga katawhan niya, o human na maigsuon monotono nga si Kristo no ingon nga ako mag-auban kaninyo hangtod sa katapusan sa kapanahonan. Dayon karon sa pagkayab na ni Kristo nga to sa langit, ingon na ang anghel, nakita magod sa anghel sa Dios nga ang mga tinun-an niya is nakalantaw sa langit no sa pagkayab ni Kristo, nakalantaw dito sa langit mga higala. Paglantaw dito sa langit, ingon ang anghel nga ngano nagtutok mo nga to sa taas. Siya mobalik lang unya sumala sa inyong nakita. So pasabot igsoon nga kung mianhi si Kristo pinaagi sa pagluwas sa iyang mga katawhan kanato mga igsoon, napo di pagbalik niya mobalik na si Kristo sa umalabot. Pero muni sa igsuoy pagbalik igsoon nga kulbahinam ni siya tungod kay kani igsoon paghukom naman got no adlaw sa pag pamalo sa Dios sa sumala sa atong mga maayo ug dautan nga binuhatan. So kani igsoon is kulba. So gitawag nila sa ila pang gitawag sa ila nga termino is kulba hinam. Nganong kulba man kay wa ka masayod no o usa ba ka unya sa maluwas inigbalik sa Ginoo, unya hinam tungod kay gahinam-hinam ka no nga maka tilaw unya sa saad sa Dios nga kaluwasan. Pero mao nay problema mga higala nga ang ato nga kinabuhi wa pataka masayod og inigbalik bas Ginoo, maluwas ba kita gitawag sa kulba hinam no muna niya aron igsuon nga di gid nato di ta masobraan sa kakulba, mas ma-prioritize nato ang kahinam bang hinam-hinam ka no kulba gitong igsuon no ang pagbalik sa Dios. Pero muna igsuon nga kulbaan ka kung wala ka nangalagad sa Ginoo karon unya nagpatuyang ka. So pero alang sa mga nangalagad sa Ginoo kulba man gihapon, pero mawala-wala ra ang kulba igsuon basta kay tuman kas kabubuton sa Dios nangalagad kas Ginoo no kay sumala pa sa balang kasulatan nga walay matarong bisan usa, unya ingon pa sa balang kasulatan nga ang mga matarong pagapilian pagyot no kung baga gitihig mga igsuon pasabot igsuon nga bisan nangalagad na kas Ginoo niya ng karong panahon na, pero himuon gyapon no nga ayagon kumbaga hashasan, haleluya, hashasan gyud ka aron matuman no ang kaubuton sa Dios. So mo nay kulba igsoon dala hinam-hinam no nasa adlaw sa katapusan nga hinam-hinam kita nga mubalik ang Ginoo niya hinam-hinam to nga makabaton igsoon sa kaluwasan. Mo na igsoon no nya unsa man nato igsoon sa pag aron ta igsoon nga kanang trabaganing usi tawag nato nang unsa may atong buhaton aron nga mahimo kitang dasig ba or kanang gitawag nato mga higala og doon natay kadasig or doon natay kanabaganing kahinam or unsa ba na ang lain pinulungan diha, doon na kitay kanang doon na kita igsoy kana gani bang mahimong positibo ta samtang mga lagat ta sa Ginoo tungod kay ang pagbalik sa Dios is kulba hinaman. So mao na igsoon no unsa may batong buhaton aron ta mahimo nga positibo ta no? Kay inigbalik sa Ginoo dili na magud ni siya luwason pa ka kun dili
hukman na magudta, no, sumala sa atong maayo og daotang binuhatan. So ang pangutana, unsa may atong buhaton aron nga kanang dunatay kana bagan ibang kadasig ba, no, nga mga lagat tas Ginoo. So ang atong buhaton mga higala maoro gini igsoon nga alagaron gini mo ang Dios, mga lagad ka sa Ginoo, mapa problema, di ba? Kabantay mo sa maminyo gani, gitawag na siya diya og kung kasto na ingon na ang dunay panaad nga higugmaon ko ikaw, di ba? O kamatayong lamang ang maka buwag ka nato, di ba? Mga Facebook live viewer dia mamanas sa panaadon niya sa kaminyoon nga higugmaon ko ikaw nya nakikitaw dito till death do us part. So unsa po igsuon katawa lang sa nato ni kay ato nang isgutan kining kakulba, no, nagbalik sa Dios nya base niya og dili ta usata nga dili ta non makabaton or maangko nato ang kaluwasan sa Dios munang gitawag igsoon og kulba hina. So balikan nato nga sa kaminyoon doon nagitawag og wala kada till death do us part. So kamatayon lamang ang maka buwag kaninyo, diba? So tinuod na igsoon. Now sa pagpangalagad usab sa Dios mga igsoon, hallelujah, sobra pa na till death do us part, no? Kay mamatay kag sa mabuhi igsoon, sumala pa sa pulong sa Dios nga ang kamatayon maoy kadaugan nato maigsuon nga makristohanon. Ug niya ang malipay ta nga kinibang mga lagat ta sa Dios, no, nga mudaog kita doon tayo mapaglamig nga kaning bilang mga alagad sa Ginoo tungod kay doon tayo gitawag og kana bagani bang sayings ba na si tawag na sayings nga kanang sumala sa Bible nga ang kamatayon maoy kadaugan sa mga alagad sa Dios, di ba? Kamatayon maoy kadaugan nato. So igsoon ato nga maikalipay, no, ang maong panultihon, no, nga magmadaogon kita pinaagi sa kamatayon. Ug kana migsuon ato na siya nga ma-avail kana nga panultihon kung ang imong pagpangalagad sa Ginoo walay putol-putol. Ang imong pagpangalagad sa Ginoo naka mapakasakit man, sa kalipay man, diba? Di jud ka muhunong sa pagpangalagad sa Ginoo. Mao na igsuon ang, diba? Akong gisulti kaniya is sa minyo pa usa dito nga panultihon is kanang kamatayon lamang ang makabuwag ninyo kay tinuod man na igsuon. Pero sa pagpangalagad usab sa Ginoo, di ba? Yung sab dito sa saying igsuon nga ang Biblia usab, no, na doon na say mga panultihon nga ang tao kinahanglan nga makasakit man o sa kalipay man, kinahanglan sa igsoon nga mangalagad gayud sa Dios, no matter na kung unsay imong sitwasyon kahimtang sa imong kinabuhi, kinahanglan jud ka nga mangalagad jud ka sa Ginoo, diba? Manay igsoon sa kasakit
sa kalipay, sa problema, sa balatian. Ang challenge sa Dios nga mga lagad jud kay igsoon. No? Una no, mao gyud igsoon. Kaysa adlaw niya igsoon sa katapusan, ang Dios mobalik siya. Mobalik ang Dios. Pinaagi sa paghukom nato. Hukman tay hala sa ato ang mga binuhatan. Hukman ang atong maayo o matarong nga binuhatan. Unya ang mga tawo nga nagbuhat og matarong atubangan sa Dios, maka tagamtam sa iyahang gisaad mga higala, no, mga igsoon sa gisaad sa Dios nga didto unya sa adlaw sa katapusan, wa nay kasakit, pulos kalipay, wa nay pagbakho didto mga igsoon, wala na unyay paghilak. Kung mohilak man ka unya igsoon nga didto sa igsoon sa panahon sa human sa kaluwasan igsoon, kung doon na may paghilak dito, ang kanang paghilak igsoon, bunga ka na sa imong kalipay, imong nadawat samtang naapakas kalibutan, napuno kas mga problema, napuno kas mga kasakit sa imong kinabuhi, no? Mo na igsoon, bunga na siya nga imong nalabang nimo ang tanan nga kabug-at sa imong kinabuhi. Nalabang nimo ang tanan nga mga pagsulay sa imong kinabuhi, aron pinaagi na igsoon maka imuhang maangkon nimo ang way katapusang kalipay. Maangkon nimo igsoon ang walay katapusan nga paghilak sa kalipay. Nya kabalo ba mo higala? Sa adlaw sa katapusan, didto unya mga higala karon mobati man kag paghilak, no? Wa gyud personal nimo nabupahid sa imong luha diri, usa dugangan pa ka. Pero dito niya igsoon sa adlaw sa paghukom sa diha nga tagaan na kas Dios sa maong gasa nga kaluwasan, dito niya igsoon sa diha nga mohilak ka tungod sa imong kalipay, mohilak sa imuhang tungod sa imuhang gugma sa Dios. Hallelujah. Kana igsoon mohilak ka, ang Dios igsoon mao'y mangunay. Hallelujah. Siya may mangunay sa pagpahid sa imong mga luha. Diba? Nindot kay igsoon ang Dios nga tong kauban. Siya mao'y mangunay sa pagpahid sa mga luha sa iyang anak, no? Unya dito igsoon nga pulos na lang pagdaig. Kabalo may gala dinis kalibutan, samtang buhi pa kita nagsari-sari ning ato ang mga problema, sari-sari na atong mga gibati gihambin diha nga mga suliran sa kinabuhi, diba? Sari-sari ang ato ang sari-sari ang ato ang mga gipangbati, no? Ano igsoon no nga sa ato ang kinabuhi igsoon karon, kung naapaman ta dinis kalibutan tungod kay ipon pamanggutaan ning mga problema, mo encounter man ta bilang tao igsoon na among kita sa problema, pero maoro gyud tinguhaon mga higala nga mga lagad ta continuous ang atong pagpangalagad sa Ginoo bisang makadagma na ka, diba? Kung madagma ka di kapila, limbawa dagma ka igsoon, bakon kay doon na kay Dios nga imo nga
gialagaran, ang imong gialagaran Dios nga siya ang tag-iyas sa imong kinabuhi. So mo na nga labi na sa mga backsliders din ha, siguro nasayod ko mga higala nga doon mga gipangbati ninyo usay mga kahiubos na may gipangbati nga usahay nasakit mo, no? So muna igsoon nga nasakit praise God, no? So ako mga pag-encourage mga igsoon labi na sa mga backsliders din ha, so sa mga backsliders mga igsoon, nasayod ko mga higala nga doon na gyud mo'y mga gihambin nga doon na mga gihambin nga kana ba ganing mga kana ba ganing usahay murag ma-discourage ka sa inyo ang pastor kay murag giigo ka igsoon. Pasalamati ang Ginoo nga gi-remind ka sa pulong sa Dios, diba? Usahay igsoon mabasa sa Biblia na murag giyon giigo man ko ni pastor, giigo man ko ni brother, no? Mga higala kana igsoon ang pulong sa Ginoo mao ni siya mag-encourage ka nato, ano siya maghatag ka nato igsoon og kana gani pang pagtulid sa atong mga kana ba ganing kalapasan nga dili na siya kana ba gani bang dili na siya uyon sa kabubuton sa Dios, no? Unang usahay manggod may gala mao ginay rason nga ang atong mga higala mga igsoon mabackslide, pero igsoon atong naging timan-an, no, nga ang pulong sa Ginoo mao gid siya maghatag nato og paglig-on, maoy muguide kanato mga higala aron ta atong matuman ang kining kabubuton sa Dios. Unya sumala pa igsoon sa balang kasulatan nga hingpit, no? Sumala pa igsoon hingpit ang dalan o higpit ang dalan padulong sa kaluwasan. So usare pasabot na igsoon ang higpit igsoon nagrepresent kana sa mga pamalaod sa Dios ga lisod bugat nga sundon, pero matud pa ni Kristo igsoon sanglit ikaw sumusunod man ni Kristo, sanglit ikaw alagad man sa Dios yun si Kristo, pas-ana ang akong yugo, no? Pas-ana ang yugo nga akong ginadala. Pasabot igsoon dunay mga kalisdanan bilang Kristohanon mga higala, dunay mga pagsulay bilang mga Kristohanon
doon ay kabugat sa imong kinabuhi bilang Kristohanon. Pero unaw-una igsoon nga mao gini siya kinabuhing Kristohanon. Lisod igsoon ang pag-adto sa langit, lisod igsoon ang pagkaluwas, lisod mga higala ang pagsulod sa gingharian sa Dios. Kay ang pagsulod sa gingharian sa Ginoo igsoon moagi gid ta. Moagi ta og kining mga balaod sa Ginoo. Amen. Kung nakahinumdum mo igsoon. Praise God. Sa Bible, dito unya, lunlo na lang mga pagdaig dito. Lunlo lang dito igsoon. Kalipay, pag-worship sa Ginoo. Wa na kinahanglanan niya dito igsoon nga mukaon pa ka. Di na kailangan dito igsoon nga mo trabaho ka pa. Wala na niya elektrisidad dito igsoon. Wa na kinahanglan ang tubig dito igsoon. Hallelujah. Kabalo ba mo igsoon unsay nakapabugat sa tao? Ang nakapabugat sa tao kining mga problema sa kalibutan. Mao gani nakapabugat sa tao, pero kabalo mo igsoon dunay kagaan, unya dunay niya gaan sa umalabot nga panahon igsoon. Nga once nga maluwas na kita, take note mga higala, dito sa langit wa na'y kasakit, no? Wa na'y kasakit dito sa langit igsoon. Dito sa langit wa na'y paghilak. Dinis kalibutan igsoon, kasakit, taghang mga kasakit ng imong mabati. Muhila ka, pinagis mga problema. Diba? Panagsara igsoon nga muhila ka, pinagis kalipay dinis kalibutan, pero majority igsoon minghilak, pinagis problema. Minghilak tungod sa kawaladon kay wa nay makaon. Minghilak pinagis panglotos. Minghilak kay gitama isa yang isikataw. Minghilak kay wa natagdas siyang silingan, wa natagdas siyang igsoon, wa natagdas siyang kauban sa simbahan. Minghilak. So kana igsoon nga mga emotional, mao na say mga emotional igsoon nga mao'y mga hinungdan igsoon, mga bugat nga ma-experience nato dinis kalibutan. Unya dili na ganita, di ba? Dili na majority sa tao igsoon tungod sa kadagan pod sa population sa kalibutan. Majority sa mga tao di na gani kapangalagad sa Ginoo. Tungod kay gi-prioritize ang kining ilang makaon sa matag adlaw. Kay mingon sila, brother, pastor, kung di magugko ka sa trabaho manggod, kung ako pang isimba ning Domingo, wa mo makaon sa akong anak. Diba? Ang akong anak, kag may pakayo, mahilak, luoy kayo, kung naghilak kayo makaon. Diba? Muna igsoon, no? Ang makita na to nga punto. Bot pasabot igsoon, ang barrier di ay, ang usa day mga higala, nga ulang, nga dili ta kapangalagad sa Ginoo, kani di ay mga pagkaon. Pagkaon igsoon, manay say ulang, kaulangan sa tao, nga dili na siya kapangalagad, dili na siya kasimba sa Dios. Mao na igsoon ang ulang or kaulangan sa tao. Di ba? Tiktot igsoon, dinis kalibutan, kinahanglan ka mo kaon. Kinahanglan ka mo trabaho igsoon aron ka makakaon. Dinhis kalibutan, kinahanglan ka nga magpasingot aron ka makakaon. So kung dili ka mo trabaho, brother, kung di ko mo trabaho manggod, wa mo gud mi makaon. Mo nang imbis nga ani inigsimba di isa mi manimba, manarbaho usami. Diba? Pasabot igsoon gisipti ang lawas igsoon aron dili siya makuraw. Pero naa igsoon ang dagko kaayo nga paglaom nato ang mga alagad sa Ginoo. Kanong dili nato na sa lantaon ang kagutom. Nganong di ta mo ibaylo nato ang mga
kagutom igsuon mga pagkaon sa kalibutan, di nato ibaylo sa pagsimba sa Dios. Tungod kay ang Biblia igsuon sa adlaw niya sa katapusan igsuon wa na magoy kaon dito sa langit. Hallelujah, wa di na kakailangan ditong manarbaho pa ka, magpasingot ka aron ka mabuhi. Di ba? Bot pasabot igsoon sa pagkaon, number 1 mga higala ang pagkaon siya. Ang pagkaon mga higala is number 1 siya. Nga dili siya ang tao makapangalagad sa Ginoo tungod kay kinahanglan siyang mabuhi. Di ba? Number 1 siya nga dili ka pangalagad sa Ginoo. Now igsoon sa adlaw sa katapusan kay ang tagaan dito igsoon ang sa adlaw sa katapusan mga higala. Wa na may pagkaon dito sa langit. Di na kailangan igsuon nga magpasingot pa ka aron nabuhi ka. Di ba? Sa langit igsuon wa na mo tamay nimo didto. Bao nga kung gitamay makadinis kalibutan ayaw padalas mga pagtamay mga higala. Kay ang mga pagtamay naara na sa kalibutan. Sa langit inya igsoon wa na pagtamay didto. Ang sa langit igsoon kauban nimo ang Dios. Ang Dios nga kauban nimo igsoon maghatag kanimo, tuboy kanimo bilang iyang pinalanggang anak. Amen. Sa langit igsoon wa na kasakit dito. Dinhis kalibutan igsoon na puno ka sa problema. Di ba? Nasakit ka sa imong isikatawo. Usahay mangod igsoon. Pinagi sa to'y emosyon. Di ba? Dali ka nga mapiktahan nang nasakit ka. So, usa ka dako nga mensahe maigsuon natong mga tao nga tanan mga igsuon, mga kasakit dinis kalibutan, sa kalibutan nagri sa kutob. Praise God. Kanang mga pagminatay sa kalibutan na ginakutob. Di ba? Kabantay mo, usa akong balikon mga igsuon, usa nga ang tao nga dili siya kapangalagad sa Ginoo tungod kay wa siya pagkaon, manarbaho siya sa adlaw nga nagsimba aron doon sila madugang sila pagkaon. Mao na igsuon kung naakas kalibutan. Onya sa langit igsuon wala na may kaon dito niya. Pasabot igsoon wa na ibabag di ka pangalagad sa Ginoo niya. Di ka kadayeg nga sa Ginoo kay sa langit to na may kaon. Di na kagutomon dito. Dinis kalibutan igsoon usbon ako. Bubati ka ang mga pagtamay. Sa kalibutan igsoon tamay. Pero sa langit igsoon di na kabatik pagtamay. Hallelujah. Pasabot igsoon kana dayrang gibati ni mo gitamay ka. Mao na isuoy mo hunaon-naon nga naa pangugas kalibutan pero sa adlaw sa katapusan igsoon pag naanak ka sa langit. Hallelujah, wa na nang pagtamay. Mao nga kung tamayon kasi mo isig ka tao, pasag na sila igsoon. Pagdili kay igsoon mo pansin sa ilang pagtamay. Hallelujah, imong gihimaya ang Dios. Dahimaya nimo ang Dios. Hallelujah. Pasalamat yang Ginoo kung gitamay ka. Kung gidiscriminate ka, pasalamati ang Ginoo. Hallelujah, kay sa langit niya igsoon wa na discrimination. Praise God. Sa langit igsoon, dinhi igsoon nagsari-sari ang atong luha. Muluha tigsoon tungod sa problema, di ba? Mga balatian, nagproblema na gani igsoon, hilak. Pagpatulo dahil sa luha. Pero sa langit mga igalawa na dito'y luha nga kasakit. Kabalo igsoon, sa langit igsoon ang luha dito, luha sa kalipay. Kung nang di nakaigsoon sa langit unya, wa na ibabag nga dili ka magkahimaya sa Dios, nga di nimo maday kang Dios. Hallelujah. Unsa pa man igsoon nga imong gipambati karon dinhi na sa langit, dinhi na sa yuta. Sa langit igsoon wala na. O nga ako ang
hatag igsuon nga punto sa inyo ha, nga ayaw og ayaw gyud mo mga higala pagpadalas mga problema sa kalibutan. Dili ginato i-focus ang atong mga panghunahuna dinhi sa kalibutan. Hinunua ang imong kinabuhi, i-focus sa pagpangalagad sa Ginoo. Ngano man mga higala, kay sa adlaw sa katapusan, kung unsa may imong mga mulo dinhi, kung unsa may imo nga kasakit din sa kalibutan sa langit unya, wala na. Diba? Mga balatia sa langit igsoon wa nay balatia. Muna nga ako ang pagdasig sa igsoon karon, kung naakas kawaladon, bahala igsoon magkinaon sa imong kinabuhi. Pangalaga ra gyud sa Ginoo. Himoa ang imuhang pinaka the best ng imong madaig, mapasidungkan ang Dios. Kung nakas kawaladon, pasagdai ang kawaladon igsoon. Di mo ang igsoon nga kung nangalagad ka sa Dios, ang Dios mo ay provider sa tanang mga butang. Mga ayaw kabala ka sa mga pagkaon, panginahanglan ni mo sa kalibutan, kaya ang Dios imong alagaron, siya ang provider sa tanang butang. Okay, so sa tanan mga igsoon, mga higala, ako ang balikon igsoon na naatay nga keyverse sa ato nga keyverse igsoon sa Mateo 7:21. Umuna igsoon nga ming resulta sa Mateo 7:21, nag-ingon ang pulong sa Dios nga dili ang tanan nagatawag kanako Ginoo, Ginoo, makasulot sa gingharian sa langit, kundi kadto lamang nagtuman sa kabuton sa Dios nga ato sa langit. Muna igsoon, mao nay rason mga higala nga mingon ang pulong sa Dios, mingon ang mismo ang Dios igsoon. Ang Dios na gid mingon ana, dili ang tanan nagatawag kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kundi kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa Dios nga ato sa langit. Unsa man di ang punto igsoon? Unsa man di ang punto niya sa Dios? Nganong ingon man siya nga dili ang tanan nagtawag kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit. Nagtawag na ganina ha, pero mingon ang Dios, dili silang tanan nagtawag nako magaatos langit. Now, imo bang nauna-una igsoon nganong mingon ang Dios ana nga dili ang tanan nagtawag na siya iya ha, pero mingon ang Dios dili ang tanan nagtawag kanako Ginoo, Ginoo, makaatos gingharian sa langit. Diha igsoon imo nga, kung imo igsoon nga palanman igsoon sa pagtuon, kano man unsa may rason nga nagtawag naman imo Ginoo unya di man katos langit. Ang rason igsoon mao na igsoon nganong miun sa dili tanan, tungod kay dunay tao igsoon nga nagtawag lamang sa Dios, nagtawag lamang niya sa panahon nas trahedya at panahon nas balatian, di ba? Sa panahon na gani nga na kay balatian, na kay gihambin diha nga dagkong balatian, usa pa ka mga lagad, sige Lord, tawa na kas Ginoo, tabangi ko. Manang mingon ang Ginoo, dili ang tanan. Ngano man mga igsoon, mo tawag ako ba igsoon, mo tawag ra mong sila kung naanas balatian. Pero naa na gani, naa guys may panglawas, di ka na Ginoo. Diba? Imin ba mga higala? Naa na gani sa panglawas, di na ka nagdios. Muna hinungdan igsoon nga miyon ang Dios, dili ang tanan nagtawag niya magkaatos langit.
Pasabot mga igsoon, ang gipunto diha igsoon, ang makaadto lamang sa langit kadtong nagtawag sa iya sa panahon sa kalisod, panahon sa kaharuhay, panahon nga way balatian, nagtawag ng alagad sa Dios. Mo nagipuntos Ginoo igsoon, kakato lamang nangalagad sa iya, may balatian o wala, mao lamang kadto ang unsa man mga higala. Ang gipuntos Ginoo nga makaatos langit kanuman sa panahon nga maisaglawas siya nagpadayon sa pagpangalagad sa Ginoo. Sa panahon nga maisaglawas, mingtawag siya sa Dios, nagpasalamat sa Ginoo. Ug unya sa panahon mga higala nga naa sa peligro, naa sa balatian, nagtawag sa gihapon sa Ginoo. Pasabot igsoon, ang luwason di sa Ginoo katong naabas kalisod, naas kaaruhay, naas problema, naas kalipay, pero kabalong mo tawag, kabalo nga mo pahimuot sa Dios, kabalo nga mo recognize sa Dios, kabalo nga mo ila sa Dios, diba? Kabalo siya nga mo pasalamat sa Ginoo, mao to'y luwason sa Ginoo. Mo na yang gipunto di igsoon sa Mateo 7:21 nga dili ang tanan nga naman ang ihang luwason igsoon ang magkaatos langit niyang giandam sa mga tao kadto lamang naas kalipay, naas kasakit, pero gi-recognize nilang Dios, gitawag nilang Dios panahon sa kalipay, sa panahon igsoon nga maayo sila glawas, gitawag nilang Dios. Sa panahon nga sila problema, gitawag nilang Dios, nagpasalamat sa Ginoo. O niya, sa panahon sa bigsoon nga balatian, gitawag nilang Dios, bot pasabot igsoon way puas sa ako nang giginigsoon sa kanabang gitawag igsoon og kabantay mo, kanang gitawag og sa kaminyon, di ba, nga sa kalipay, sa kasakit, mag-inunongay. Sa pagpangalagad po sa Ginoo igsoon, sa kalipay, sa kasakit, kamo kang pasalamat sa Ginoo. Di ba? Sa kalipay, sa kasakit, kamo ka nga mo pahimuot sa Dios. Mo na igsoon. Hallelujah. Mo na nga, mo na ipunto nga dili ang tanan magkatawag siya ngalan makaatos langit, kung dili sumala pas balang sulatan kadto lamang nagtuman sa kabuton sa Dios Amahan nga atoa sa langit. So mawala man tas kalibutan mga higala, kitang tanan mga igsuon, hallelujah, wala man tas kalibutan. Mawala tas kalibutan igsoon. Unya wait lang igsoon ha, kaya kuha ako sa isaksa kay kuha na lang siya ni 1% na lang. Praise God. Hallelujah. Mawala man ta sa kalibutan mga higala, mawala man ta nining kalibutan na, pero ang dako igsoon nga kalipay nato nga mawala ta nga nangalagad tas Dios. Kabalo ba mo igsoon ang gitunbok diha sa Philippians igsoon nga, for to me to live is Christ and to die is gain. Ang gipunto diha igsoon, mingon diha ang balang kasulatan, mingon sa diha, alang kanako ang pagabuhi sa dito, no? For to me to live is sa dito,
alang kanako ang pagkabuhi diya ni Kristo ug ang kamatayon maoy kadaugan. Mao na igsoon mga bilang Kristohanon, mahimo ka igsoon nga maka-avail na basta nga lagad kas Ginoo. So kana lang usa maigsoon ang Dios magapanalangin sa matag usa, no? Ako ray ka-encourage wa nang alagad sa mga backsliders din ha. Siguro igsoon panahon na nga mabuksan ang imong salabutan, nga kanang imong kaguol na ginas kalibutan, pero sa langit igsoon wa nay kaguol ni kasakit. Kanang imong kahiubos na ara ginas kalibutan, pero sa langit wa nay kasakit dito, wa nay kahiubos. Kung karon nabilanggo man ka pinaagi sa financial, sa langit igsoon wa na makinalagkaon dito. O nga, be satisfied mga igsoon kung unsay imong ginakaon matag adlaw, basta makakaon lang ka. Hallelujah, makakaon lamang ka igsoon. Sa makatulo, Brother Lojimar, salamat din sa pag-watch, brother. Nagabin-an ta sa tuang kwan tungod kay what ay connection, no? So mga higala natay mga viewers, salamat sa pag-view ninyo. Usa diha ang atuang igsoon si Brother Lojimar, family di Gracia, o napay uban mga higala. So alang sa mga backsliders din no, sa ako nang igsoon, kung karong panahon na igsoon, Brother Lojimar, sumala pa igsoon mga higala sa iyang comment nga good evening bro, watching here in Basay, Negros Oriental, God bless you more bro. Salamat Brother Lojimar, ang Dios magapanalangin kanimo, magapanalangin ka natong tanan tungod kay kung matay Dios igsoon nga panalangin sa tong kinabuhi, luoy kita mga igsoon, no? Busa ang Dios magapanalangin kanimo, sa iyong pamilya, kanatong tanan, o sa tanan, no, nga maka paminaw nining Sibia igsoon. Hallelujah. Akong usbon mga higala, nga usahay ang tao dili sa kapangalagad tungod kay wala siya ipagkaon. Adlang Domingo na gani din sa kapangalagad ton kay mingon dayon nga kulang man ko pagkaon ko, di ko kapangalagad kay makuraw mi kung ako'y pagkaon, walay pagkaon akong mga anak. Praise God. Unya pinaagi na mga igsoon, na prioritize na to kining butang sa kalibutan, diba? Pero ignon kay ikaw igsoon, ang imong mga paghago, ang imong mga problema karon, na problema makaron sa pagkaon, ayaw lang gigbuya, ayaw lang gigbulag sa pagpangalagad ngadto sa Dios. Kay kanang pagkaon nga imong giproblemahan din sa kalibutan igsoon, dinhi lang ang mga kalibutan. Sa langit unya mga igsoon, wa na ipagkaon dito. No need na dito ang pagkaon, wa na ka makinahanglan pagkaon. Praise God. Sa langit unya mga higala mga igsoon, wa na magkinahanglan dito og pagpasingot og singot aron ka makakaon. Sa langit unya igsoon, wa na dito'y paghilak nga kanang tungod sa problema. Balikan ako igsoon sa pagkaon, igsoon sa langit, wa na ikagutom dito. Mo ni atong una-unaon mga higala, nga samtang buhi patas kalibutan, ayaw pagpadala sa mga pagkaon nga dili ka pangalagad sa Ginoo. Kay brother,
Ingon na, pastor, di ko kapangalagad tungod kay wa ko'y makaon. Di ko kapangalagad, brother, tungod kay makurawang akong pamilya kung wala may makaon. Praise God. Hinumdumi mga igsoon. Hallelujah. Ang kanang mga pagkaon ang nagkinahanglang na naigsoon ang ato lamang lawas. Ang atong kalag samtang napatas kalibutan, ang atong kalag mo nang hinahanglan niya na. Pero hinumdumi igsoon, ayaw ibaylo ang mga pagkaon dinhis kalibutan. Ayaw og ibaylo ang makabusog, makabuhi sa imong kalag, sa imong lawas mga igsoon, apan sa imong kalag igsoon, sa imong espiritu niya igsoon. Hallelujah. Mahimo igsoon nga di ka makabaton sa kalawasan. Hallelujah. Pasalamati ang Ginoo kung karon makakaon lamang igsoon kausa. Hallelujah. Kaduha, pasalamati ang Ginoo. Ang importante igsoon nga wa jud kami biya, wa jud kami mibulag sa presensya sa Dios. Hallelujah. Kay sa panahon igsoon sa katapusan, akong osbon igsoon didto niya sa langit mga igsoon, didto niya sa langit, wa na kaon dito. Praise God. Dito niya sa langit, wa na dito'y tagutom pa. Noon na ka dito igsong maghago, narbaho ka para ka mabuhi, para ka makaon. Ang naas langit igsoon, pulos lamang pagdaig, di nakagutuman sa langit. Pasabot igsoon kani mga pagkaon sa kalibutan nga usahay di ka kapangalagad sa Ginoo tungod kay di ka katrabaho, wa kay pagkaon makuraw ka. Kana igsoon, maunay pa maagi igsoon. Hallelujah. Nga kung di ka kamawa na, hallelujah, nga modalas imong kaugalingon, di ka kabalo nga muhuna-huna. Hallelujah.